siya may adtog miwali ngadto sa mga espiritu dito sa bilangguan. Nga kani adto dili masinugdanon. Diha sa makausa ang pagkamainan tuso sa Dios mihulat diha sa mga adlaw ni Noah. Samtang ang arka ginaandam sa diin jutay nga sa ato pa 8 kalag ang naluwas pinaagi sa tubig. Mabasa sa unang Pedro 1:3 sudling 19 ug 20. Karon mga higala, aniya kining sugidanon nga naguluhan. Cruz o Diablo! Moise, ang atong armas! Yahay na lagi kayo. Uy, si Franny? Hello? Oh, Franny? Naguna mi si Sherwin Paul. Nagsakay mi speedboat. Padoon na mi sa Cebu. Okay, Franny. Hain ninyo ibutang si Chris. Yes, Dalisay. Gibitay na mo si Chris, oy. Oh, hain ka mo di, Paul. Ay, nagdiskarga ko, oy, Franny. Naglain akong gusto mago. Okay. Gusto ko mo biyahe, Paul. Anda magmayos, Chris. Pero ayaw ginyong patya. Okay, Franny. Doon ako si Chris. Okay. Okay, Franny. Toy! Hoy, Toy! Hay mo, Toy! Hoy, dadawang Ross, Franny. Padoos na din eh. Oh. Wow! Patay na mo, Toy! Hoy, naglindas mo laki mo, Toy! Wow! Bihag tikot na. Giunsa man ni Muslas Totoy. Mura mang giagianong bagyo. Bebe, kano, garin ako masarino. Tanaw na kong makatuyo ka man ako, Kristre. Dili, nasbag. Murag maso akong kubo, pasurino. Murag maso. Ni apa ay, Bisag imong nasagan pero sakit no. Sakit no, bisag nasagan mo. Kini pagyan ay. Unsa na? Sakit, ha? Sakit! Gipanghambog kang maglaki, Chris. Gipanghambog ka. Ay naman kabayo ni mong laki. Milongpan lagi ka. Miko, baliga sama si imong itlog ang mikoyos kahadlok. Daron yun. Dali. Astilan, oyas imong daog. Oy, mura magmiliki, buak na ni imong daog, Chris? Buak na ni. Bisan ang gusto ni Sherwin nga kinahalang buhion ka nga iyang maabtan, Pero, misudlot ang imong kalimot, Mugawas ang mga utok kay bug-o na ko ni mo sa akong kumo hangtod nga mapulpog ka. Agay, Chris, agay. Lupag na ko ang kutsilyo tinis kong kasing-kasing ba? Walwag na kong kutsilyo manis kong kasing-kasing. Kung ang tao ang pasultiyon, mas bintaha kuno kung magpakasa. Kung itandi sa sama ninyong makasasano sabi. Apan kung ang Diyos mao'y palinawon, bisan pagpay pagtuok niya, apan alang kaniya, gambay ug dakok nga sa
Sa yun, og dunungtanan alang kaniya. Hangtod sa sunod na itong panagkitaay. Sa impyerno! Chris! My God! Dali! Dali! Ngano? Ngano man? Dali! Dali, Chris! Lingkod. Ngano man ni, oy? Ngayon sa mangka! Ngano man ni, Chris? Makuha ko gamit og tampal. Naon sa mangka, oy? Chris! Nalimpyo-limpyo na ang imong naong. May kisisi mong agtang. Ako nang tambalan, ha? Ha? Dako na ako kini akong long sleeves para sa bayra ni siya. Dali. Ay akong pajama. For the meantime, mauna ni isulob, ha? Ako na. Hubo na itong imong isulob. Hindi, ako na lang. Ako lang. Sige, sige. Makagamit ba ko sa banyo? Oo, sige. Natagi lang ko putos sa akong isulog. Lakaw na lang sa banyo. Manuktok lang ko. Ituro na ko ang kasudlan sa imong hinubo. Sige na. Iso din ang imong hinubo. Salamat. Sira na kong balik ang putahan niya ang banyo. Noon sa mga siya, ngano nagkadugo og nasamat og bunog ang yang naong. Ngano man di ay? Unsa man di ay ang ilang giadto sa bukol? Masugot ka og dili. Pero mangutana ko nimo. Unsa man di ay ang inyong giadto ni Papa sa bukol? Ano mag-istod man kong kontak ninyo? Nya, uwa mo magkadungan og pauli din sa Cebu si Papa Victor. Karon ni aka na. Ingon ni atong ako nakita nimo. Unsa man di ay ang nahitabo? Ha? Crisanto? Wa ko'y katungod nga musulti nimo. Ang may katungod nga musulti mo si Sir Victor. Chris! Ang imo umahan. Sandig. Irag lang, ha? Ana. Ani ko sa imong dughan, matuk. I love you. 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 I love you, Chris. Katuog na mahal ko. Chris. Katuog mahal ko. Usa ang mabilin din sa speedboat. Nagparking na sakyanan. Naghuwat na to ang sakyanan. Paspas mo! Nilson! Telso! Friday. Nga nung di man mo tubag si Paul. Ganihan ang dili mo tubag si Paul. Kanaon mo!
Adios! Uy, Frane! Bantog lang mamutubag si Paul. Miligdas mo ng baboy dako. Dalian ninyo! Buhi pa pa mga baboy! Oh! Unsa man son? Awa, Fran! Mipuok ang kutsilyos iyang dugha ni Paul. Susiha mga kauban ni Paul. Nelson! Terso! Fran! Franz! Oh, Gwen. Di na sa Cebu. Di amis talisay. Frane! Fran! Wala man yung kinabuhi! Patay na! Daran! Ha? Maulay na muna abta na ng ligdas na si Paul. Pulos na sila mga patay. Wa na mo makita din si Chris. Oo niya. O saman. Muda yung kakari sa Cebu, Win? Okay, sige. Sige, Win. Sa may po ni Sherwin. Lagot kayo. Kung tuwa pa ta siyang atubangan, gipamusin na ta ni Sirwin. Sa may order, ha? Ato nang buhaton ang plano nga hutdol og patay ang pamilya ni Victor. Mubiya na ta dinhi. Maapilo niya tas investigasyon. Okay din hiya. Sod mo. Ang uban nato spikas. Okay kayo. Kung may mangutanan niyo, kinahanglan uniform ta og tubag. Ingnan ninyo, mga construction workers ta. Kontraktor ta sa DPWH. Brade. Pahuwayo na mo. Humanin niyo pahuway, mag-meeting ta bahin sa atong trabaho sa construction. Oo, ay pagliho. Gitanaw na ko ang imong samad ug bunog. Miuga na. Andam na ang breakfast. Hoy! Umahaw na ta. Ano makatumay ka dayon sa imong tambal? Chris! Anong kitutukan ko nimo? Salamat. Mahal ka kain ako, Chris. Hagdan ako ang imong samad ug bunog, ha? I love you, Chris. Kaniadto pa. May kahadlok na ko. Karon nga ingon na niini ang ako nakita nimo. Misamot ang gipati kong kahadlok. Nagdaghan ang mga pangutana. Ngano? Oh, imong cellphone. Hello? Taliho? Oh. Tubaga na. Okay. Hello? Oh. May nagturo ka pagduda sa akong kuna-kuna. Nitulog sa mga akong kahadlok. Kunong sakit ka ang akong mga ginikanan. O kining lalaki nga gimahal ko pag-ayo. Mangutana pagkat ko sa akong amahan. Kunon sa ipasabot ining nahitabo ni Chris. Mao ka tinahitabo sa Bohol. O ang nahitabo sa Cebu, gang midunggo na akong gisakyan. Pagka naog na akong ikas barko, may taxi nga nagpaingon ako. Akong gipara. Igo lang ko nakaablis putahan sa taxi. May bunal ako. Nagkarga kong last taxi. Apon, nagpakaroon inon ko nga huwag yapon ko mauli. Upat sila tanan. Dahil sa nag-drive sa taxi. Nabot pistalisay. Uog dito, nakahigayon ko pagliho ko napatay na kong upat. Naanlisar na ko, nananawag si Sherwin sa iyang mga tao dito sa Cebu. Ug ipaatngan ko sa pier. Ug dito, huwag ko kabantay. Oh, yes sir. Oh, ayaw na paggawa sir. Kamong doon si Ma'am Roda. Yes sir. Okay. Okay ako sir. Ay kabala ka.
Mutawag ko nimo. Mutawag ko daan kun mo anak ko, sir. Okay. Sige, sir. Oh, Mga tanak ka? Unsay ako nadungkan? Nakadungog ko nga dili nimo paggawas-gawason sila sa papa ug mama. Nga naman? Unsay hinungdan? Ganong para na ako murag tensyonado naman ang palipot. Namiligro ang kinabuhi sa mga ginikanan. Ug lakip ko. Namiligro sa... Ayaw na tubagang ako pangutana. Hangyo na ako nimo ni. Dili na ko mangutana pa diha nimo. Ang akong hangyo nga. Ayaw na ko papangutan Mahal man ka ko nimo mao nga. May katungod kong mahibaw og mismo ikaw na ang musulti nga rin ako. Nana, mga onata. Human na to breakfast, kuyogi ko. Dili ko mo duty karon. Tumara ka na ikaduhang medisina. Salamat. Magpajama kang mupaso padong sa sakyanan. Magpalita og imong biste. Tara. Mama Roda? Hain ka. Maayo kinanawag ka. Hain ka! Padung ko sa SRP. Padung ko sa mall. Kumusta si Papa Victor? Di ara diri sa bay, may pahuway. Kinsay, kuyog ni mo. Ako yung usama. Waka may bakod hain si Chris. Huwag ko may baw kayong si Chris. Nga naman. Languta na lang. Sige, bye. Ay, gusto ko mulakaw. Pero si Chris, may gusto kong ikuyog. Ako nang gilimdan si Mama Roda. Kay imo mang sugo nga ilimod ka. Ni ana ta. Chris? may baho ko. Anira ko din sa kinan. Kuwaton ka na ko din Pag-amping ha. I love you. Huwag ako din Imo raw niyang may bawaan ang tinuod, Emeline. May bawaan rin nimo ang tanang tinuod. Suhito mo din sa Cebu. Ang una na itong buhaton karon mao ang pagpaniid kung hain si Chris. Apan usara gyud kadapit ang puy-an ining Chris. Ug kini mao ang tabayan nagpasura. Tungod kay nahibaw na mo, Tirso Nilson. Mahal kaayo ni Chris ang katawhan sa basura. Unahan ninyo plakaw ang labayanan sa basura. Ug kauban ninyo kinsiya. Hello. Siya na'y bahala sa inyong buhaton dito sa basura. Okay ra mo nga kauban ko ninyo? Lihok na yun mo. Tawagan na yun ko kung unsay inyong mapanidan dito. Diba? Gi-schedule naman unta ang inaugurasyon sa klinika din sa Basura, Samboy. Di naman daw to. Gi-schedule naman daw to. Karon nung tatong adlawan, no? Karon gidon ta. Amo to kung sa hinungdan. Ngawa man mahinayon. Pero pila nam sad kaadlaw nga wa mapakita sa Chris din Ay, bitaw? Abi mo. Muna akong gikaguluan mayo.
Kaya mag-uol ba sa guga? Kaya mawabiya ka. Kaya kung mag-uol ka, mag-uol sa gudir eh. Ay, Samboy, Hmm. kung malaksi lang ang tagikan sa kundughan si Chris, takon takagpuruhan. Lamia unta na eh. Kung may tabo na no. Pero, anam-anam na ba yung kahili si Chris akong kasing-kasing? Samboy? Tinuod ka, Tansing? O lagi. O bito na tinuod. Pero, mangutan ako ha. Mangutan ako. Nga naman. Tungod kay, nakamatngon man gud ko. Huwag ko'y pwesto sa kasing-kasing ni Chris. O, naobserbahan ba yan na ako? Nga unsa, Tansing? Kani ato ba? Hmm. Mura kag baki tanahon. Oh! Pero ning pila ka adlaw, ako tanaw nimo. Ni anak-anam nakakagwapo. Hindi lang Samboy. Maapot na gyapon ang adlaw. Maigugma ko nimo. Ay, isurkat na lang na, Tansing. Uy, isurkat ba eh. Karoon na lang ko higugma. Hagoy. Lamia ka. Uy. Ano ka, Tansing? Ala, nai-auto Samboy. Hi. Good morning. Good morning, Sab. Unsay ato, ma'am? Environmentalist ko. Ako untang kuha og mga shots sa inyong lugar. Tungod kay bisan og labayanan siya sa basura, apan limpyo og hapsay ka ang palibot. Ug doon na pag mga tambok ng mga tanom-tanom. Aha, oo ma'am. Ang nagpasiugda ni ma'am, mao ang suod na kong amigo. Sobra pa sa igsuon ang among panag-ilhanay. Mao ba? Kay alang ni Chris, ma'am, laing matahom nga matang alang sa kinabuhi ang basura. Mao ba? Wow! Kaya ang importante kain akong tuyo. Asa ko man siya makita? Si Chris, ma'am? Gusto kay kung makikita niya. Niya ba siya karon din sa basura? Ilugar unang sakyan na Nelson. Nanawag si Franny. Ilugar ang maklaro ang mong istorya. Franny? Nagpaabot ko manawag ka, Jane. O sa resulta sa inyo lakaw. Naapa mo diha? Wa na. Bibiya namin dito. Dito naman di mo gikan. O niya, wa mo mapahibaw nga. Mibiya na mo dito. Ang ako unta. Nga alam nang tadiha magsulti, Franny. Tuwa si Chris. Wa dito ang basurero. Pagdali ka rin. Alita magtiwas og istorya. Okay. Naala ko diha. Bye. Wa si Chris sa basura. Hain maday siya. Tans! Di ako sa kusina, Samboy. Mapay paguman ako kugas sa mga platong baso. Hindi kagikal. Babwa lang ka ay. Di ang kalit lang nga. Nila ka tong babae yung makauban. O sa imong tanaw tong babae? Oo. Environmentalist man ka siya. O ba si environmentalist siya? Sa akong nasabtan, Tansing, ang usa ka environmentalist, usa sab ka documentarist. Mo bitaw? Sa akong nahibawan, nga ang documentarist, gawas nga may still camera siyang da, doon na siya video cam. Gawas na. Mailhan biya ni mong samay ning atong gisgutan. Bisan tuod og gamay ra ko grado, Tans. Pero makasabot biya ko. Kalabanan gyud sa ingon aning mga tawhana. Mailhan din mo pinaagi sa ilang pinaluban. Kalabanan magsulob og saliko. Pero di gyud mawa ang duha ka klaseng kamera. Pero katumayan na. Naghayon man lang. Bitaw, no? Mauna diha. Unya, siya sa pala naog. Kung tinuod nga may dayag siya,
O sila ning atong dapit. Nga, murag di mailhan nga labayanan o basura. Gipicturan unta niya ang palibot, di ba? Nagsigi siya daig nga, nindot ko ning atong dapit. Pero, awa, wa siya gibuhat. Oh, Bossing, magtingob sa kuwag pictures. Kasi sa sunod ba nilang balik ba? Samboy, hindi naman di ay. Kasi pagtuon mo atong bayana. Awa ha, pag ingo na to nga wa din ni si Chris, wasab sila magdugay. May biya na yun. Pero, nahibaw biya ko. Natuna siya mga kauban sa sakyanan. Di lang kayo maklaro kay, siyempre tinted man. Oh, di lang kita mo kumpiyansa din eh. Samboy! Environmentalist, ha? Mituo ang babay. Katugingan lang og tansing. Usa kini sa mga pamaagi nga sayon ra kung makasud og gawas sa labayanan sa mga basura. Apan wa dito si Chris. Gipiyal na ako nimo kanang bahina, Jane. Kana kay wa si Chris sa basura ug wa sab siya sa pamilya ni Victor nagpasabot nga may laing lugar o dapit siyang atuan ug dili kay ang basura ug kaugalingong pamilya ni Victor. Jane, misalig ko nimo. Ang imong trabaho mao ang makuha nato ang mga sikretong mga lugar nga atuan ni Chris. Wa magpasabot na ikaw ang mangunay og ihaw ni Chris. Mupatay lang ko kung orderan kong ako gyud ang mupatay, Franny. Ang bahin na ng Chris, way order nga ako'y mupatay. Busa nga nang manghilabot man ko sa dili akong trabaho nga mo'y gi-assign nako, Franny. Siguro, Jane, kinalang makuha ang pattern ni Chris. Mando ni Sherwin nga iatuba nga buhi ang basurero. Apanlugdhan ko gyud ang paghangyo ni Sherwin nga ako mo ay magpatay ni Chris. Pagkakaroon, pahilako na to si Chris. Mahal o pinangga kaniya ang mga tao nga naa sa basura. Unsay buot mong ipasabot? Nagsugod na ang gubat. Busa, apil sa gubat ang basurero. Sugdo na to sa mga tao nga espesyal kaayo ni Chris. Kinsa tawhana ang ikasulti mo dito, Jane? Si Samboy. Aw, unahon na to si Samboy. Si Samboy? Oh, si Samboy. Ayaw pag-ingon nga wa na sab ko'y enter, ani Franny. Paniid-paniid lang gihapoy ako, ani. Nakalimot naman tingali ka. Kadali ba nimong nalimot, uy? Ako'y nagrekomendar ni mong ni Sherwin. Malimot na hinuon ko. Ikaw lagi mo sulo aning tawhana. Oh, lagi. Kaingon akong flower lang ko ining lakaw, ah. Flower lagi. Pero mabunot supo man saba. Naunsa man ka, oy. Unya, kanus aman si Samboy. Oh! Nangatol ba din akong tingkoy, oy. Basta ingon ini na, Franny. Unya, kanus aman. Oh, labing dali. Kung unsay sobra sa makaluluoy, mauna na, Jane. Ay, nangimog-kimog naman akong unod sa mahitabo ni Samboy, uy. Bantay ka bitaw, Jane. Ay, kasukaon kong naghuna-huna, Franny. At una ko. Maogyod ka, Jane. Maogyod ka. Ay, naglain na ako kabuhi. Kailan ako si Jane dito sa Manila. Dili mailan kung unsa si Jane. Tungod kay sexy. Ug murag anghel ang kagway. Gitawag na siya dito sa Manila og uyab ni Satanas.
Inaan na niya ang tanang biga sa patay. Uy, ba? Maayo pang buwad. Kay kiluhon pa. Pero para ni Jane, ang kinabuhi sa tao, tagduha 5 centavos ra. Uy, hindi mailan si Jane sa? Iyon. Kadiyot. Oh. Win. Oh. Unsa na? Unsa na ang trabaho ninyo diha sa Cebu, Franny? Gikan sa Bohol ug hangtod na diha sa Cebu. Mag-ihap lang ta sa atong alkansi tungod ni Chris. Nagsugod na mig hugot, Win. Si Jane mo'y akong ipalihok. Huwag naab si Chris sa buhato ni Jane. Dili ka hambog, Franny. Dili ka tikalon sa Ilonggo pa. Nabausap ka. Dili ko ganahan og istorya lang. Kanang trabaho ug buhat mo'y akong ganahan. Kinahanglan dili na kita maalkansi pa. Pero sa kamusuri nila sa Cebu, Win. Ilang hibawan. Dola kayo ang eleksyon. Gidubli-dubli karon ang effort aron maka-raise og dagkong kantidad alang atong mga narco-politicians. Kinahanglang manglusot ug modaog sila. Ligon silang tamin sa livelihood, Franny. Ibautan, Win. Magpaabot ko sa una ug maayong resulta sa atong respect, Franny. Sige na. Bye, Win. Pero dumadaog yun ning buwisit nga nagpakahiro nga mudagan sa pagka-presidente. Padung na ko sa kong lakaw, Fran. Unsay tuyo? Nag-check lang. Bago may nagsulti si Sir Win. Ipahibaw na ko siya nga nagsugod ka na sa mong trabaho. Dili ko pasamok, Franny. Mang paabutan nga ako mismo may mukontak nimo. Mabalda ko. Maistorbo ko kung ako'y maitawag-tawagon. Bantay ka bitaw kung bati ang resulta sa imong trabaho, Jane. Ayaw na kong samuka. Standbyan ako ang basura. Bye, Franny. Maglabad yun akong Maglabad di ko ni kong utok. Kaya dumadaog yun ang taga-Davao. Ang ngayon kakaayo, misamot ka. Misamot ka ang bunga ng akong mahal. Di na gid ko gusto unta nga na mabuwag ka na ako bisan kadiyot lang. Kinalang doon ako sila. Nakasabot ko. Dali. I love you. Mahal ka na ako, Emily. Balik yun. Nagkailangan ko nimo. Gusto ko itong makita, Permi. Adon ako. Lakaw na. Sige na. Chris. Layo ag panglantaw. Amboy. Murag di na sab tingali siya mo Pauli ang imong gipaabot. Dili pa ya si Chris akong ipaabot. Oh, ha? Abi kanina ko dili ka mo anhi. Unsa tansing? Ikaw akong gilantaw sa unahan. Pero dili di kami aki sa Rio. Tansing? Wakit ko makabati. Nga klaro ko nimong giulitawan. Pulos ka lang pasambingay. Tarong ako pagpangultaw bisa. Oh,
Mao ba, Tansing? Oh, I love you, Tansing. Mahal ko ikaw. Oh, Samboy. Nagkakaton na ko rin kung mawag ka. Oh, mahal ko sa day ikaw. Tansing. Samboy. Ngano, Tansing? Samboy. Unsay mo nakita sa kuluyo? Ha? Tao. Dito ka. Dito ka. Samboy. Oh. Chris? Mo ni ugma si Emilyn. Ha? Di na ta kinahanglan ng inaugurasyon. Apan di man musuko si Emilyn. Kinahanglan nga adun ako ng inaugurasyon. Tabang-tabangin niyo din yung ugma pagpahimutan ha. Sa'yo pa kuno, muabot na ang ipadaan din ni Emilyn. May dagang pagkaon. Si Emilyn ra, o pipila ng mga doktor ang maabot. Sila ra ang bisita din sa basura. Kinahanglan nga punaan pa ang kalimpyo sa palibot ng labayanan sa basura, Samboy. Ipabaw kinista ng katawan na sa basura. Tansing? Chris? Lalipay ko sa akong nakita niyong duha ni Samboy. Samboy. Chris. Timanin niyo palihok. Galma. Amumahan niyo kinidapita. Ayaw mo kalimot kung saan ako kamahal o kapinangga kinidapita. Ngayon din magturok o magtubo ang tanang liso sa sakit kayong istorya sa kinabuhi. Apan karon, mao ang paglaom. Imong gibalhin ang laksot nga tanan-aw ning dapita, Chris. Ngadto sa hayag-hayag nga katahom din sa basura. Chris, saksi ko anak. Kauban kitang duha din nga nagsudong kung unsa kining dapita. Daghang salamat nimo, Chris. Yun na. Naunsam day ka. Chris. Ubawliw na ko sa kong payag. Chris! Wala siya maminaw. Bitaw. Nadasig ang luyang nga kinabuhi din sa basura. Ang kawadon. Nasadlan og unod na sa saan. Dito na pa day ugma ang matag kinabuhi din sa basura. Ang mausaan, may paglaom. Pinaki ni Chris. Siya mo'y nakapausab na ko, Tansing. Usa ako sa gihatagan niya og paglaom. Labing siguro, kuno pa si Chris. Di sa dunta ko karon malipay. Kaya dinhimsab kadangop sa basura. Nalipay kay ko. Lipay kit kayo. Samboy. Salamat kayo, Tansing. Wala, teka. Lipay lagay ko mo. Yun na. Ano sa kayo nitabo niya, no? Ikaw, Samboy, no? May plaster iyang aktang. Natay sa amin, ugma. Inagurahan gini ang klinika din sa basura. Oh, Hain ka. Dias payag. Dili ko malimutang diri. Gusto ko mabalik sa diri. Nanawags papanay mo na ako ganina sa akong pagpaingon diri sa basura. Gikan dito lahos diri. Mutong ka na ako. Chris. Tao. Asa ka? Ano ka na buting mo? Lunay tao din sa payag. Chris? Sige na. Ay, sige na pa. Maghuwat ko nimo. Sige na. Bye. Chris! Wala siya. Napagod ang iyang batasan nga may klaro. Namingaw. Sira na ko balik ang payag. Sir? Hain ka na. Ngayon ako sa inyong tugkaran, sir. Saka rin sa taas. Oo, sir. Nana ko. Ay, di pa sagdan ka lang na ako mo pahuway diyang miabot kag gikan sa Bohol. Saan
ato pa? Nagsolo na lang ang atong pamilya. Klaro na kayong nagkahiusa ang ubang pamilya sa livelihood tungod anang Sherwin. Mao nga nagkaingon ko, Ruda, kasaligan yun si Chris. Makasugakod ka ha si Chris. Nga usara man siya. Aron panalipdan ang atong pamilya. Nay, ato mga sindaw. Makaabag sila ni Chris. Siya, no? Oh, So, Chris. Kumusta na? Kumusta ka na? Lingkod na, lingkod. Ano, Dura? Pangunayin kami timpla ni Chris. Kape. oy, Kape, Ruda. nakasiteria. Ngano ako magyod? Dili ko, sir. Ikaw lang. Di ko. Okay. Lingkod na, Chris, lingkod na. Ruda? Ayaw ko papahuwa, Vic. Sakop ko sa pamilya. Maminaw ko kuno sa imahimo din ni Chris nga panalipdan ang atong pamilya. Asuyi ko sa hitabo dito sa Bohol, Chris. Ano nang inusara ka na dito. Kaya siguro ko di mo nga makaikya sa mga kamot na ni Sherwin. Nag-inusaran lang imong pamilya. Nasabot na ko nga nagtinabangay sila aron papaso nila ang imong pamilya. Maulagi. Unsa ba may ikagarantiya ni Chris? Ayaw na pagsapaw, Ruda. Unsa ba imo mahimo, ha, Chris? Ruda! Huwag tangan ko na magkatungod, ha, Victor? Bisaad na ko. Pakamatyan ko kamo. Maura ka na ako mahimo. Ihatag na ko ang akong kinabuhi diha ninyo. Basin doon na ka pa ipangutana ni Chris, Rodora. Ha? Wa na! Sige, kamu na lang din, he! Apil akong magsigil na kapugong sa imong tingog na, Chris! Tara sa study room. Chris, andun ta magtiyos ng istorya. Dali! Bago na yung cellphone na, Chris. Sa'yo na kining pinduton. Sa'yo na kining gamiton. Pislito na ni mo na yung kanin. Magawas na yun ang mga hodagway o mga ngaan ani mga tawanan. Maukining mga tawanan na ko kaysa na ko, Chris. Kumplito rin, ha? Na ilamang hulag ko, eh. Di ang ilang mga pangalan. Ug ang ilang mga address. Magwag sila'y igapaws. Di sila maingon niya, anak, kundi patungod ako, Chris. Ako may naghatag kanyang mga puhunan. O yan, karon, miligo na sila, wa na sila mahidumdong sa ilang mga kautangan nga rin ako. Usa, husga sila. Karon ako maoy ilang gisumbalik. Ako nga may tabang nila. Ako nga maoy giutangan na kababuton. Ila na karong gingon ini. Hud na silang patay, Crisanto. Hud na silang pamatay. Hud na gina, hud na. Tiluka, pagayo, tiluka. Tilukas ng tanan, Crisanto. Nganong huwag ka na magtiyong, Chris? Nanumpa na ko. Bitaw! Nanumpa ka man, bitaw! Maunga! Mahala lang. Panggaalang yun ninyo ang mga kabus o makaluluoy. Ato na ko, sir. Chris! Kimaning gisulti ko ni mo, ha? Ayaw ka malaka! Mahalo panggaon lagi na ako ang mga kabus o makaluluoy! Salamat, Chris! Rani, Lincoln Sin. Ulian. dito ko gikan sa basura. Dito si Samboy. Medyo nakamatngon nako katong tansing nako. Pero nakatago na yun ko. Nga timing sab, miabot si Chris. Dito si Chris?
Kadiyot na sila nagsulti og si Samboy. Unya, gisundan ako siyang misud sa iyang payag. Okay. Padayon, Jane. Usahay, tinuod yun ning dili magdali-dali. Oo. Nga naman di ay. Usahay makaingon sab ko nga, dili ka kumpensahan si Chris. Tungod kay maila kaayo nga abtik. Bisa may gibuhat, apan naaghapon iyang pagkamambinantayon sa palibot. Unsay buot mong ipasabot? Tanang pag-amping akong gibuhat. Nga di gid makahimo og kasikas bisan gamay. Pero nakamatikod gyud si Chris nga may ilang tao siyang palibot. May palayo ko ginahinay. Nganong nagpaduol ka masab niya? Nganong nagpaduol ka? Natintal ko. Kay kung wa pa ko mahinumdum nga giwanti gyud siyang buhi ni Sherwin. Ako na lang untay mangunay og ihaw ni Chris. Bisan ako, Jane. Admitido ko. Lisod ko haon si Chris. Si Franny Lisdan? Maglisod ni Chris? Ang nangamatay sa mga sundao sa duha ka pamilya, pamilyang Sherwin ug pamilyang Binhamin. Agi ni Chris. Okay. Kinahanglan. Full baturgir ka nga moatubang ni Chris. Ambot lang ka, Franny. Gwapo siya. Bitaw! Gwapo! Hilom di ay. Adto ka dunia? Ni ako, ni ako. Hindi kita katalo, Franny. Okay. Tuwa paghihapon tingali si payag karon. Wa na ko mahibaw kay misibat na ko dito. Guwapo ang animal ta. Stud, gali. Evelyn. Yes. Ngano ka? Pila pa lang gani ka oras ginawa ka sa akong pananaw. Mamatay na ko sa akong kamingaw ni mo. Chris. Niyata si mong kwarto, Evelyn. Masa ka? Di ba na sa pambiyaan? Hindi ka nagod na ako, Chris. Evelyn. Ayoko biyahe. Ayoko biyahe din. Tungod kay nakahukom na ko. Ihatag na ko diya ni mo ang tanan. Bahala ka na. Bisa kung sa pa imong buhatin na ako. Dili ko masupa. Dili ko ikaw pungan, Chris. Gusto na ako nga bugtong ikaw rad ka ng hatagan ako sa akong pagkababay. Wahilain kung dili ikaw rad yun. Ako na ako. Evelyn. Ako na ako. Evelyn. Evelyn, mahal ko ikaw. Mahal ko ikaw. Padayan mahal ko. Iwat kita ako. Mahal ko ikaw. Evelyn. Thank you. Salamat, mahal ko. Natuman ka lang ako pangandoy. Gitutukan ko sa akong mahal.
Gihatag na nako diha nimo ang tanang katungod. Ngari na ako, Chris. Ikaw na ang magbuot na ako. Huwag magpasabot nga. Nanatugyan na ako nimo ang akong pagwapay. Dili ka na mao ang importante. Ang importante, ang tililungkit kaayo mao ang imong kugmangan rin ako. Di mao ka na ang katungod o kalabutan ni mong ganyan ako, Chris. May ihangyo ko. O glass na lang kining hangyo na ako ni mo. Emeline. Gusto na ako, anhil ka mo pa uli na ako. Please. Maganihan lang. Gusto na ako. Ayaw, may propesyon ka. Ikaw may hinugdanon na ako kaysa tanan, Chris. Bisan ako, dili gusto maglagyo tang duha. Apan dili mahimo. Dili yun mahimo. Hangtod dili mahimo? Dili pa karon. Apan kung itugot. Tingali, unya na, kauban ka na nako. O kauban mo na ako. Kanindoton na, Chris. Kompleto naman dahil mga lingkuranan. O, Tansing. Tanang gikinahanglan para sa inaugurasyon ugma. Niya na tanan. Dali, Ragot. Tupad ko na ako. Oh. Dali. Sabi ni mo, Tans. Hangtod ron. Di gid ko makatuong wag mahal na gid ko nimo. Sa may imong plano. Kuan. Mananghid una ko ng Chris. Na magpakasal tando ha. Magpakasal ta? Pagminyo ta. Ngano? Hindi ka gusto? Samboy. Ayaw paghilak no. Nalipay lang ko. Samboy. I love you, Tansing. I love you. Waitan pa. Asa di ka rin matug. Kuan. Ano din is klinik ka? Tagang gimantayanan no? Gusto ka? Gusto ka o balant ka na ako din Aha. Tinuhod ka? O lagi. Dini ka lang. Magkuha kong foam sa bahay ha. Hapol. Nya unilan. Ubanan ka na ako din Ano sa gumatog? Tansing? Tinuod na imo ka day. Ubanan ko ni mo din O lagi. O sige, arin ako. Huwag ako diya ha. Oo, lagi. Sa ato pa. Magdugid ay, Bi. Lami ay ni, oy. Bi, Samboy. Uy. Ikaw lagi ni Ma'am Jean. Ang environmentalist, di ba? Mama, pahin ko sa masakit. Ba't yun ka man bitaw na ako? Mapiksa to spirit ni mo laway. Babae ka lang. Babae ka lang, ha? Unyag babae lang ko. Nakadaon ka? Nakatarog ka ba, Samboy? Agay! Puso na! Doon na! Samboy! Tansing! Iman ka! Naglalag ko sa bugang ato katulpan! Samboy! Hain ka, oy! Hinay, Samboy. Ibutang ka na kong hinay. Sleep, my darling baby. Okay. Sorry, Samboy. Gipatay ka ni Jean. Pitago ka, Samboy! Hibagoy! Pitago ka! Sige! Magtago-tago
ako'y mangita ni mo, ha? Basta kag yung makitaan ka na ako. Idali niya taong ang suga. Ay, ngit-ngit na hinoon. Ay, di ako. Ayaw din sa layo. Midagan sa iyo, ay. Saboy, balik na rin. Saboy. Unsa man eh. Unsa man to. Pasigaw na ko ang suga. Dara switch sa suga. Hayag na. Ginawa ka. Kung may bawa si Papa ug Mama bahin nato. Siguro gyud nga pangutanon ko nila. Pero dili ba ganit sila makatiwas pagpangutana. Bisan sa pagsugod pa lang kani, ang kunon dayon ako. Oo, tinuod nga may relasyon tang duha. So tiyan ako sila nga nahigugmad ko nimo. Naminaw ka na ako. Chris. Naminaw. So tiyan ka na ako. Kani ato ba? Katong batanoon pa ko. Pero wala gyud ta magkakita. Pero kataon ba ya kay kabisan batanoon pa ko. High school pagod ko. Pero nagdamgo na ko. Nangandoy na ko nga nagpakasal tang duha. Sige kong hunahuna nga nagpakasal na ta. Kataonan pero matuman gyud ba yan ni? Kabisan kisay mo babag. Apan uwag gyud bisan kinsa nga makababag nga ikaw gyud ang akong mabana. Kini, Tansing? Tansing! Tansing! Ano man na? Tansing! Usa man itabo? Ano man na si Tansing? Granny! Jane, unya. Good as tigok na si Samboy. Doon nagit siya anting-anting si Samboy. Kung makalahutay pa siya. Iya, matra. Ganun man di ay. Giyon sa manimo si Samboy. Kapoy tubag, oy. Pahuwayon ako. Kapoy lagi ko. Basta to si Samboy sa ospital, gitrabuan ni Emily. Huwag mo usab ang tinubagan siya ay. Good as tigok. Muingon gani siyang good as tigok kana. Matigok yun. Celso. Celso. Ready? Adto ang ospital nga gidadaan ni Samboy. Nagsunod ko. Chris! Si Tansing! Pakisulti si Tansing! Lauson ako si Samboy! Chris! Usa ni tabo ni Samboy. Ha? Tansing? Naunsa si Samboy? Primero, niya amin sa klinika. Nibiya ko niya. Kaya magikuha ko sa bahay. Pagbalik pa na ako, ngit-ngit na ang klinika. Nagtuo ko si Samboy na sabang nagpaong sa suka. Huwag ko makabati. Gamit ang pagsis ko pagsangpit. Kay mingaw man. Kunya, may kalisbidagan palayo sa klinika. Nagtuo ka rin ko si Samboy. Pero, hindi si Samboy. Kay si Samboy. Si Samboy, diha na day sa ubos. Naglisod pa ginhawa. Huwag may gawas ang dugo siyang baba. Usahay, mabukwak ang dugo siyang baba. Chris, gipangita ka ni Samboy. Pagdali, aron maabdan pa ni mo siyang buhi. Samboy? Chris, may tutok siya ni mo. Doon na kayo isulti, Samboy.
Sulti! Samboy! Sulti! Ay! Babay! Babay ko, no! Babay! Nakaila ba? Nakaila ka ba? Kinsa babayan na? Samboy! Ayo. Pinagka kong hikala. Wa na si Samboy. Wa na kita'y angay huna-hunaon din sa ospital. Lakip sa paghaya o paglubong ni Samboy, libay na nako ang tanan. Nag-abot-abot ang mga katawan sa basura. Naibaw ko sa inyong hibati. Magkisulti ka sa mga tao? O ni ano sila? Pasagdi sila mo doon. Magsisulti ko rin. O, kalihon. Muyon ka anta sa kong ihang. Oo, ako'y pagsupag sa bisan o sa imong isulti. Ikaw ang tuman. Palihog. Paminawa ko ninyo ako mga minahal o mga pinalangga. Tungkol sa nitabo ni Samboy, dili mahinayon ang inaugurasyon. At tuhayaon si Samboy sa iyang bahay sa basura. Silso. Mau ba? Okay. Biya na diha. Bye. O sa may balita, friend eh. Tigok yun si Samboy. Unsa kay gibati karon ni Chris nga namatay man ang usa sa labing suod sa iyang kinabuhi. Sige. Mulakaw ka? Dili ko musugot. Palihog sod. Pangyo ako ni mga higayon na. Dili ko gustong malayo ka na ako ni mga higayon na. Ayaw mo na ko biyait, please. Dili, sod. Salamat. Pasagdi ko ha. Magakos ko ni mo. Gakson ko ikaw hangtod mo abot ang buntag. Nagkasabot ko. Nahinugon ka kaayo sa suod mong higala. Kauban ako siya gikan pa sa pagkabata. Hangtod na lang kanina sa among panagsulti. Karon, walang damang nga nawa na si Samboy. Istoryahay ko sa kaagi ninyo ni Samboy. Aron, maiban-ibanan ang imong kaguol. Of corruption and even in our everyday dealings. No ba? Kugihan de si Jean, ha? Natog ka na kuno gabi gihang pagtawag na ko nimo. Kay paiwawan ka nako nga nagsugod na mis pag-ihap sa mga hitabo aron magupok-gupok ang pamilya ni Victor. Ingna si Jean. May bonus siya kika nako. Nindot gud unta nga makuha na ninyong buhi si Chris. Paabot lang. Dili na madugay, Win. Okay, bye. Dali na ragas kong likod. Jane? Di pa dugay. Huwag mo pulian ang tawhana. Kanang nagpakahiro nga mudagan pagka-presidente. Murag mudaog yun ni siya, Franny. Mudaog yun. So, ready ka na? Aron mo adto sa haya sa imong gipatay gabi eh. Oh, Fran. Mupakita ko sa haya ni Samboy. Siguradong ikakita ko usab si Chris.